Ako ba na ba matal ba? Bisa, angat. No. Ato paon. Puno ko hao. Istingan ka. Straight ba straight. Ako sa gamay. Dito na. Paano ka? Niya dala, ano mo? Bati mo? Sitting? Subot. Atong subot. Dito ba? Ato bati mo? Oo. Dahil pa. Atong subot. Relax. Ato bati mo? Dahil pa. Uy! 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 Ba? Ato ba kumpiyansa ako kaya magbinong-binong yung tingog. Ang normal, yung tingog tigas na rin nga. Aray! Sige kang karne. Tigas. Mintin! Tumang. Tumang tarang. Bati mo? Uy! Kumapag kita ini. Diyan mo sa YouTube pero mo kita. Diyan, ano ko biro? Lek, mong gini. Ikaw gini. Diyan may dili ko naman. Shit, no? Dato na ako Kaya ba? ko tawag ni. Tagilot mo yan ah. Diyan. Masinggit-singgit ang to sila lang. Bumikan ka lang kagig kuno. Uy, sakit ba? Pahinod ka ko sa ako na. Kuya. Hangin daw siya. Isyur na hangin. Gas. Daw. Ang labo. Ayan, gas mo pa ba? Tatalo dyan. Bati mo? Oo. Dili? Oo. Dili sa dili, oh. Dili sitting. Aray! Bati mo? Magkatawa ko na sa kaya. Bakos pilig ba? Ano nga sa? Hindi ko mapay na. Bati mo? Ato bati mo? Ako, ako. Bati mo? Kasang? Sabi niyo mo isa. Kung nakatesting suka daw. Ari mo nila piyang sa siki, sa duwa ini mo basketball. Ay, bago pa na bago pa na. Sige, sige, review ta gani. Ano pa na? Ay, pag Oh, sige. Tuloy pa na boss, mayo. Ito na rin na tuhan na. Kung relax lang. Sa para sa pagkapilapil. Grabe. Relax. Wah. Ano ba gusto mo? Oh, Gahi mo yun. Mura man ang manok na gahi. Ato bati mo? ay grabe da. Ato bati mo? Bati mo niningaw? Oo. Sana si Kina po. Sakit, ya. Kuya, may sakit. Okay. Bakit mo? Apa ka daw? Dili, mat ay oo, ikad dad. Wala problema din basta mo siya. Uy, si Ate Kina. Sige. Bati mo? Sitting? Ato. Di pa. Ayos. Tanto. Tanong ka rin mo bukod kadali ako kung ato na sa tarong balik. Kanabo sa mipiang. Napansin mo? Ato. Basta na. Sa kilid. Bisa nain. Oh. Sa Facebook kita mo ni. YouTube, Facebook kita mo. Nakita na sa kasunod na. Uy. Oh, subscriber na ko yun. Mati yun. Woo! Relax. Pagkanabis. Ato bati mo piya? Oo. Tikas. Piang ko. Kaya mo ni. Mati yun. Dadang. So, relax o. Kay ipinong ko na ni mo uyo. Dito, uyo. Dito yung liyo. Gamay lang ito. Relax. Daw pabalik. Kanto. Ito. Ato ba ko? Hindi na problema. Kuha na no. Kanto. Kuha na. Kanto. Kanto may makalaw ko mo to. Amatan tiyang no. Oh, mo to. Kuha na, sure na.
Pag sa ako, sure, sini ko. Ato. Oh. Yung mga pagkakasting na yun. Oo. Ya, tata yun. Yun na. Dili na ito gilang nimo na nagbalik. Sus, high school pa ko. Taog na. Ako na, dili na. Nagatag ko. College pa sila. High school. Ako high school pa. Dili, di ba dili? Hmm. Kuha ka sa nagatag. High school pa ka tulog, no? Dalaw ka. Dili ni makuha sa manghilutay, makuha yan, makakuha yan mga bullshitters na. Matingala. Mag-expert sab. Matingala ko siya. Kaya anong sige siya mag-step neck? Eh, sige, indo. Listingi. Kinapod sunod. Listingi. Di. Tingi. Ayaw lagi. Nagatak mo na doon. Di. Wala no? Mama na po. Ha? Tignan ba ako tanawin ko na wala ang urit nimo. Kuha na to. Kaya kapag lagatag ko sa paglao, nagpa... Yan na, takilid. Klaro, klaro doon. Yan na. Tikas, dalaw na. Sulbad na nimo, lima sa liyo. Yan na, humana. Ay. Relax na. Grabe lagi bati nimo.